There is a meaningful quotation attributed to Albert Schweitzer that says, "There can be no kingdom of God in the world if there is no kingdom of God in our hearts." Nga sa ato pa mga igsoon, walay paghari sa Dios nga mahitabo sa kalibutan kun ang Dios dili pa maghari diha sa atong tagstagsa ka mga kasing-kasing. Tungod sa kapunay ug pagsangyaw ni Jesus, mahitungod sa gingharian sa Dios, ang mga Pariseo na kuryoso ni ini. Diya sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Luke, chapter 17, verses 20 to 25, gipangutanan nila si Jesus, "Kanus aman maghari ang Dios? Nga sa ato pa, kanus apaman nato masinati ang gingharian sa Dios?" O kini gitubag ni Jesus pinaagi sa pag-ingon, "Walay makaingon ani ara o ato ara, kay ang paghari sa Dios anaa sa taliwala ninyo." Sa ubang translation, muingon, "Anaa sa sulod ninyo." Mga igsoon, ang katawhan nga Hudiyo nagdahom nga ang pag-abot sa Dios ubanan og talagsaong pananawon. The Pharisees especially had thought of a big spectacular event. Pero kung makabantay mo mga igsoon, ang paghari sa Dios kapunay gihulagway ni Jesus nga mahitabo sa hilom, hinay ug malinawon nga paagi. Dili kini usa ka dako ug kagubtan nga panghitabo. Pananglitan, ang gingharian sa Dios gipakasama ni Jesus sa liso sa mustasa nga kun mabuhi mahimong kahoy nga dako nga kasilungan sa mga langgam. From the Gospel of Mark chapter 4 verses 30 to 32. Kini gipakasama usab sa igpapatubo sa pan nga isagol sa harina nga maoy mo patubo sa minasa. Kining maong sambingay, mabasa na to sa Gospel ni St. Matthew, chapter 13, verse 33. Atong masabtan mga isuon ning mga sambingay, nga ang paghari sa Dios usa ka realidad nga buhi ug magtubo, gikan sa pagkagamay hangtod nga kini mudako. Nya, kining maong proseso, ang proseso sa pagtubo nga mahitabo sa hinay ug hilom nga paagi. Sa laing sambingay, ang paghari sa Dios gipakasama usab ni Jesus sa usa ka negosyante nga nangita og perlas ug kun siya makakaplag og usa, ibaligya niya ang tanan niyang katigayunan aron sa pag-angkon sa maong perlas. From the Gospel of Matthew chapter 13 verse 45. Nga sa ato pa mga igsoon, ang paghari sa Dios maoy pinakabililhong butang sa kinabuhi sa tao. Mahimo nga mawala kanato ang tanan basta lamang ang Dios maghari sa atong kinabuhi. Bisan tuod ang paghari sa Dios mutubo sa hilom nga paagi, kini mga sabta na sab nato mga igsuon nga usa ka panagtigi. It involves a struggle. Sa sambingay ni Kristo mahitungod sa trigo nga mutubo uban ang mga daghang sagbot, no? In the Gospel of Matthew chapter 13 verse 24. At tumasabtan sa maong sambingay ang mensahe nga dinhi sa kalibutan ang paghari sa Dios pagaubanan sa hilom nga pakigbugno batok sa mga dautan. So kanus aman moabot ang gingharian sa Dios? Kanus aman siya maghari sa kalibutan? Ang tubag ni Jesus, ang gingharian sa Dios anaa sa inyong taliwala o anaa sa inyong sulod. Ang iyang gipasabot dinhi mao ang iyang presensya diha sa pundok sa katawhan, ug ang iyang presensya
diha sa kasing-kasing sa mga magtutuo. Ang gingharian sa Diyos, mga igsuon, usa di ay kapersona. Si Kristo mismo, nga atong dawaton, diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong panimalay, ug katilingban. Sa mga pulong pa ni Dallas Willard, Jesus is the human face on the kingdom of God. He makes it concretely accessible. Ang gingharian sa Dios maangko nato kon si Jesus mao na gyud ang maghari sa ato ang kinabuhi. Ang paghari sa Dios usa ka butang nga nagsugod na, usa ka realidad nga naa na uban ka nato. Mahitabo kini diha sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Kini ang hinungdan ngano nga buot tang tangon ni Jesus. Kining mentalidad hunahuna sa mga tao nga ang paghari sa Dios usa ka dako og talagsaong panghitabo. Stop thinking of God's kingdom as a spectacular thing. In fact, it is something that happens in the lives and hearts of simple, ordinary people who make the love of God a reality. Dihay usa ka batan-ong lalaki nga ginganlan og Anthony nga gustong mahimong santos. Nakahukom siya nga mahimong hermit. Mibiya siya sa ilahang panimalay ug nagpuyo siya sa usa ka langob. Didto, layo siya sa mga kalibutanong butang ug kahilayan. Daghan siyang panahon na mag-ampo ug makihinabi sa Dios. Apan usa ka gabi ini ana, didto sulod sa langob, giingnan siya sa Ginoo, "Anthony, gawas diha sa langob ug adto sa village, pangitaa ang shoemaker ug puyo uban kaniya sulod sa usa ka semana." Naglibog si Anthony unsay tuyo sa Ginoo, pero mituman siya. Dito sa village, nanuktok siya sa balay sa shoemaker. Unya, sa dihang nakita siya sa shoemaker, mipahiyom kini ug mipadayon, mipasulod kaniya sa ilang balay. Ang asawa sa shoemaker nagandam dayon og pagkaon para sa ilang bisita. Og giandaman usab nila si Anthony og lugar nga kahigdaan niya. Sa ilang panagistorya, si Anthony daghan og pangutana sa magtiayon. Apan kini magtiayon, ginagmay lang og isulti kalabot sa ilang kaugalingon. Mas ganahan sila nga mahibalo sa kinabuhi ni Anthony. Og wala magdugay, si Anthony nahimong suod nila nga higala. Human sa usa ka semana, si Anthony nanamilit na og nibalik sa langob nga iyang gipuy-an. Didto, sa iyang pag-ampo, gipangutan na siya sa Ginoo, "Anthony, kumusta ang shoemaker?" Og excited kaayo nga mitubag si Anthony, ningon siya, "Lord, abi nimo ang shoemaker, maayo kaayo nga tao, og buutan kaayo silang duha sa iyang asawa." Aduna sila'y talagsaon nga respeto ba sa usag-usa, og dako sab ang ilang respeto sa mga silingan. Unya, kung dunay muhangyo nila, "Lord, magpatabang nila," abtik sila, mutmutabang sa hilom lang nga paagi. Unya, "Lord, ako silang nakita, duna gid sila'y panahon sa pag-ampo kanimo." Ug ang Ginoo miingon kang Anthony sa karon nasabtan na nimo nga bisan gawas ning langob, adunay mga tao nga santos. Dili sila perpekto, pero naningkamot sila nga maduol kanako. Anthony, miingon ang Ginoo, "You are a saint, but the shoemaker and his wife, they also are saints." Mga igsuon, ang pagpakasantos di ay dili usa ka butang nga maangkon sa tao pinaagi sa pagpalayo sa kalibutan. Bisan sa merkado, sa munisipyo, sa tulunghaan, sa panimalay, o bisan taliwala sa daghang mga tao, mahimo kitang santos kun ang Dios maghari diha sa atong kinabuhi. And so, we always remember this: there can be no kingdom of God in the world if there is no kingdom of God in each of our hearts.